Hustisya mga pangpanawagan sa kabanay sa Gipatay nga sakop sa media sa silingang lalawigan sa Negros Oriental. Nabugtuan sa kinabuhi ang 48 anyos nga magsisibya humang gibanhigan na o gipusil sa National Highway sa Barangay Daro, Dumaguete City. Si Chelo Valiena sa report. Gideklarar nga dead on arrival ang reporter o commentator sa station DYMD Energy FM, si Cornelio Pepino, nga mas nailhang Rex Cornelio, alas 8 sa mayaging gabi. Sa pasiunang investigasyon, ang biktima uban sa iyang asawa sakay sa ilang motorsiklo, mupauli na unta sa ilang Pinoyanan. Giingong may riding in tandem nga nagsunod-sunod kanila. Sa pag-abot sa highway, gipusil ang biktima sa iyang nga mo'y hinungdan sa iyang pagkalukapa. May kanaog pa ang suspetsado o gitiwasan sa pagpusil ang biktima sa makadaghang higayon dayon sibat. Maayo na lang wala ilakip pagpusil ang asawa sa biktima, hinungdan nga nakasyagit pa og pakitabang. Sa unsa to ni pagtanaw ba whole picture work related. Manginaot mi nga ang kamatayon ni Rex Cornelio mauni siya ang sinugdanan o spark sa kalayo for truth. Nakadawat na og pagpanghulga si Pepino. Gihulagway ang biktima nga kritiko sa mga piniling opisyal sa lalawigan ug sa grabing pagkitak sa illegal quarry operation sa Negros Oriental. Samtang giumol na ni Colonel Julian Intoma, Provincial Director sa Negros Oriental Police Office, ang Special Investigation Task Group aron motutok sa pagpusil patay kang Pepino. As of now, wala po kaming identified na persons of interest. Then as to the motive, hindi pa po namin ma-establish kung work-related to. Si Pepino usa na sa mga tigbalita sa Negros nga gipatay apan hangtod karon wa pay matumbok nga utok sa krimen. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.